Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni nagapostang sugilanon, anino sa kagahapon. Anong pa man siya? Layo pa kayo ang iyang gitrabahoan gikan din eh. Ni anak ka, oh. Unsa na bang orasa? Untop na alas 6. Sus, Bi, amin na imo naon, Bi. Pahiran na ako. Hinayon lang nako kay may bunog sa mad para baka. Nagsige siya glitli sa pultahan. Gusto ka mo tanaw sa lida? I-on ako ang TV. May daghang nindot ka sa lida. dili lang. Bi, ang usa na sa kabahin ang akong pahiran sa imong liog. Si Jenny na ba ang miabot? Jen? Jenny, Dave. Ay, okay. Hey, Dave. Ay, nganong kalit pa ka ni bangon? Magkuha lang ko vital, sir. Nurse, misa ka ang dugo sa okay. hose and dextrose. Ikaw man good, uy. Nurse, paliw ko, be. Ako na bahala naman. Excuse, ha? Abi ko si Jenny ang miabot. Tinilang ko, tatay. Dili lagi mahimo. Gabi na, ug usa lang ka buwan tay mahimong magpabilin din ni uban tatay nimo. Ali na. Di mo ta mauli sa ato. May pension house mas duol. Dito lang una ta mga togro kay gabi naman. Maglisod sa pagsakay ron ay ugma na ta sayo mamauli sa ato. Ay, tinilang kong tatay, lula. Nay, maglisod kung kamurang duha din hiniintay ang mag-uban karon din sa syudad. Ug mo piyahe ugma. Mas maayo sila si Amy na lang ang magkuyog. Biyaan ta ka din nga, ikaw ra. Uban ako si nanay din eh. Pero, Dave, Ellen, nak, sige na. Dili magkinahi sa o. Balik ko din niya, tatay, ha? May klase ka pa. Dili mahimo nga magsigi kag absent. Mga, sige na nak. O, tatay. oo niya. Kaya ra ninyo ni nanay din eh. Kaya, Ay, pero, masuhito ka na din sa syudad kay ni nanay. sige. Nay, ikaw na unay bahala din ni Dave, ha? Mabalik lang niya ako din eh, ha? Pulihan ako si nanay. Sige. Ato na, Mika. Pag-amping mo. Amping mo ha. Nay. Dali na. Tanay kayo. Bye-bye, lula. Nak. Babe, Nay, di bang mas maayo nga si Imi ang tenhibilin ng taninhi ug maoy mo at timanin mo. nay. Ay, kada sa anak. Barang sa kadinhi sa kilid sa pultahan, ha? Mubalik og sud kay uwa din ako mada ang mga bulingon ni tatay nimo. Akong dadon aron nga malabahan. Kadiyot ra kay ko. Mugawas sa dayon ko balik, aba? Dinhi lang ka, ha? Ay glakaw. Niya pa man bitaw ta sa dol sa kwarto ni tatay nimo. Dali ra kay ko.
Dili makapabilin din si Jenny, Nay. Kundi si Amy. Ah? Mas magkampanti ko nga si Jenny ang matiman ako, Nay. Pagpihi ko tinuod. Mahal mo na ba si Jenny? Dugay na, Nay. Pero gibaliwa ko kini kanya adto sa pagtuo nga hinigala lang ang akong pagbati niya. Nga tingali gimingaw lang ko ni Amy. O dili mahimong gamiton ko siya nga panakip butas lang sa akong kamingaw. Wahin na nga akong nakumpirmar nga mahal na ako siya, Nay. Gusto ko siyang makauban sa tanang higayon. Ug si Amy. Unsa may buhato ni mo kang Amy? Dugay na nga ko ba ang among panagtipo, Nay? Kani adto pa. O wa na'y puruhan nga babalik pa sa kanhiya nga ako pagbati ngadto niya. Mama, wala lagi ka sudok dayon. Dili na lang, anak. Tana, anak. Ato na ta. Dali. Kupot ni mama. Mamiya na tagikan din eh. Oh, nanay! Unsa? Nanay, paingon din ni ay si nanay! Nanay! Shit! Pagpuyo ha. Ayaw pagdagan paingon niya. Ako ka lang, anak. Magdali lang ko. Ningon na pa ko sa guard nga igor ako maghatod ining pagkaon. Ay, yan na bang dili man ko makaantos pag una nga dili siya makita. Dili na ko angay mapalaka kay sayod ko. Nga naka si Emmy nga makaatiman niya. Og, Nanay! Celine! Kahit sa tananawa ni Emmy na ako samtang nagkupot sa bukton sa bata. Kipog nga niya kini nga dili budakan. Hi! Aasa mo? Nanay! Dali na ina. Dali. Ato ko, nanay, mama! Mama! Mama ba? Ato ko, nanay, ako! Dali niyang gikuyod ang bata palayo niyang natungod na sila na ako. Kani adto pa gyud. Madili maayo ang tinagda ni Emmy na ako. Ug mas misamot pa karon nga nabalik siya. Balik sa ta, mama! Ato ko sa ko, nanay! Naaman si nanay! Dili lagi! Di ka pa magkasabot? Sorry. Sorry. Ato yung anima mga musaka ang akong tingog langga. Dili pa. Ingon man si tatay nga mubiya na tagikan din sa ospital. Kay pagawso na ta sa kwadya. Madakpan niya ta. Gusto ka pa mapriso ka? Preso, hindi ay! Oo. Mga dili magkinahi sa o. Haba, muuban ka na nako. Oh, mama. Dinhi ka lang uban ako, anak. Ikaw na lang ang naanak ko, anak. Dili ko musugot ka lakip ikaw. Mailog pa ni Jenny ka na ako. Dili ko musugot. Nga mawa mo tanan ako. Kung dili ko naman makuha pagbalik ang pagbati ni Dave, kuhaon ko ang akong anak. Ipalayo ko siya kikan nila. Akay, mama. Hugot na kay imong pagkupot sa kong bukton. Sakit na, mama. Ako lang ang akong anak. Wala ay makapangangkon sa akong anak. Ako lang siya. Mama. Ako ra ka, anak, ha? Ako ra ka. Ha? Niya na inon ko tungod gid sa iyang kwarto ning ospital. Nagduwa-duwa na inon ko sa pagsuod. Taon-taon ako nagparog din tingali ka. Bahala na. Napitaw si nanay. May nagkatug lang si Dave. May lang unta. Sod lang. Nay? Jenny? Ni aka?
Nilagsik ka biyag kali. Hi! May dakong prutas. May gabi iday, nay. Paamin ako. Ay, salamat sa pagduaw, anak. Kadiyot ako din kay niingon man ko sa guard nga igod ako magatot ining prutas nga akong da. Unya, inikahuman, magawas na dayon ko. Jen, Anak, kadiyot lang ha. Dinilang una ka. Ibantay ko palihog ni Dave kay magpalit mo na akong kape ha. Ha? Ay, ako na lang, nay, na may hughug sa ilang kantin. Ay, ako na uy. Aron makalakaw-lakaw sa kong kadiyot. Ha? Pero, nay, Mabalik na ko na yun. kuanay ka na... adlo ka na ko. Ha? Nganong ko taong mahadlok pang ko nimo. Moduaw day ko nimo kung mahadlok pa ko. Abi na ko mahadlok ka nga mutanaw sa kong naw nga may bunog og samad. May magwa ko maanad og tan-aw og samad. Labaw nas naong nimo. Gipulaan na ka sa kong naw. Kung gipulaan pa ko, kaniadto ra. Lagi. Unsay lagi? Lagi ko. Kay dili ko gusto nga mapulaan ka na ako, Jen. Kung pwede pa lang. Pwede basab og dili lang. Nga dili ko pulaan. Nga dili ka mo biya. Dave. Dini ka lang, Jenny. Ayaw ko biya eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!